Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Paulis inyo lulong o pag hinonsol, hugaw ba di mo gunahuna. Mauna. Ganun kayo ba man sila? Ay, nagbasa man mig script do, nagbasa Basa man mig me. script. Tinuod ka to? Wa ka ko gimino. Mingaw ra bagay palibot ta. Basig gimino ko. Yeah! Lord, mapawalin ako. Lord! Lord, panalipdi ko sa mga kadautan. Lord! Unsa naman ni Kala ay biyanin na hindi takalakaw-lakaw Gimingaw na kay ko maayo sa simbahan. Gimingaw na kay ko sa kumpwesto sa sakristiya. Kumusta naman ka diha, Ping? Okay ra ka diha? Okay na ko diri Gring. Unsa man ni ingon ani na lang gyud ta, magsinagitay na lang gyud ta ani. Unsa? Magsinagitay na bala ta ani. Ay, why sine, oy? Siradong mga sinihan karon sa syudad. Di kita magdungo ganit tungod na ng social distancing. Si Tasing. Nga, Ay, ano mo si Tasing, Ping? Ha? Dol re. Nangayabag naman nung tanig maayo, dol re. Gamit sa gyud imo mga karaang brag ring na. Daghan na noon tagmas ka ni. Okay raman ni Ping, kay ni araman sa tasbay. Abita sa gyud ang may mask kay di na kinahanglan nga magsininggitay ta kay lagyo kayo ta. Hangtod kanus amang kahat ni Ping, no? Ay hangtod maluoy na tong Ginoo. Wa magyutay laing gilauman ining panahon na ang iya ra magyong kaluoy. Ay, Ping, manganta ta, Ping. Ha? Manganta ta og Diyos namo sa kaluoy. Bitaw no. Sige nganta ta kay pung pabitaw ni San Agustin bato nga doble kuno ang pag-ampo kung kantahon. Nga sige nganta ta. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manonobos, o Ginoo sa ngatanan. Isos maloy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang sala itugyan namo, dili na mag-usap kami. Ay, Gusto mo kantagring? Ako mo din kantagring, no? ay, Ping. Bakra Ping. ang kagring? Hoy, Ping. Karon lang ninisod sa akong huna-huna ba? Angon sa man. Makasasa na gyud tingali kaayo tano. Ha? Kitang mga tao ba? Grabe na gyud tingali kaayo ta ka makasasa. Kay nganong gitugot man sa Ginoo nga maundang ang atong pagkalawat niya. Oh. 'Di ba? Dugay naman tang nakadungog anang mga istorya
nga hapit na gyud ihapak sa amahan ang iyang kamot para silutan ang katawhan. Pero giduphan lang gyud sa iyang anak nga si Jesus. Ha? Aw, mura butag na kadungog na kuan sa una. Ay, tinuod gyud tingali na, Ping. Grabe na gyud tingali ka makasasa ang mga tao. Apil na ta. Bitaw, no? Mao nga karon pa lang, Ping. Eksamino na nato ang atong mga kaugalingon. Unsay pasabot ni mo, Gring? Magyagyagay tas atong mga sa. Klaro da rin eh. Basin do na pa ko'y wa matug-an nimo nga akong saping. Og ikaw sad, basin do na pa kay wa masulti nako. Ha? Maayo nang makapangayo tadaan og pasaylo sa usag-usa. Samtang makahimo pa ta. Kay simbakog matakdan tas virus simbako lang yun ipalayo sa pito ka loud. Luwas na ta. Simba ko taon, Gring. Oy, ipalayo lang yung taon ng virus. Mao gani, Ping. Wa man ta mangandoy ada ba? Pero mas maayo nang limpyuhan nato atong mga konsensya. Iawat na lang, madali ang kaluoy sa Ginoo nga atong gipangayo kung limpyo ang atong konsensya. Ginoo ko. Kalisod sa gustong mahitabo ni Milagring. Pero saktong masasya. Pero lisod. Ay, karon pa lang gani nga nagunahon na ako. Gipaningot ako maayo. Unsa makayang reaksyon kung mahibaw siya. Nga ang anghila nga inahan ni Pader Maura sab si anghila nga akong uyab sa una. Adi ay! Bantay ka lang, lulunga ka! Ay, gidaman na des Milagring. Pero nakadungog ko ato ha. Dili ko pungol. Giyon sa man ni pagkadungog nga unahon na rin ako. Bantay ka lang laging lulunga ka. Ay, bagay mo kita ni Milagring daman nun, oy. Ay, ingon anak gid na basta may gitago. Asa na mong giloto, Gring? Paliya nga initlogan, Ping. Uy, lami na, Gring. Andaman na ng mga plato, Ping. Kay magsukad na ko. Ang mana, Di ka. nagpabukal kag luya, Gring. Ay, oo, uy. Kadabuntag na manggod na, Ping. Very good. Imbis nga kape, luya nga tong imnos pamahaw. Hala, sige. Sige na, mangaon na ta. Alam niya, ito pamahaw. Ay, Ping. Human na tong pamahaw, manglaba man ko, no? Ikaw, magpakaon man kas mga manok og baboy. Pagkahuman, manglimpyo ko, dayon maghikay na pod ko para paniod to. Unya, human na tong paniod to, magkumpisalay na ta, ha? Uy, naunsa man ka, Ping? Nasunay pa ko. Pasensya na, pasensya. Ping, wa pa jud ka mahuman ang panghugas sa mga plato? Wapa, Gring. Dugaya gud. Duha ra man ka plato og baso og duha ka kutsara. Ay, gugasan na lasad na ko ang mga kaldero, Gring. Dali na, Ping. O lagi, hapit na. Ay, ginawa ko. Sa may sanga kong itugyan niya. Ay, di mahimog musulti ko tinuod bahin ni Anghila. Naibaw ko nga gubot yun ang may tabo. Lupig pa niya na ako'y gibayro sa iyang buhaton ako.
Tabangan na lang tikag hugas, be. Ay, ayaw na. Hapit lagi ko human. Muna na ko. Ginoo ko. Tuganan na baga na ko anis Milagres tinuod. Di ka ko bayruso na ni kun ako ng buhaton. Tabang mga langit. Dali na, Ping. Ulagi. Mga Jedi na tagreng, magbutang manggugag krusipiho, Biblia o kandila. O, Ping. Aron mo tugan gyud tas tinuod nga wa gyud tay itago-tago. Sige, magsugod na ta. Pagngana ng kandila, Ping. Dali siya na humas ng pangadji, ay. Oh, unsa man day pangadjia imong gusto, Ping? Kanang nubinas patay? Nagdili siya doy. Kabinuang sa nimo. Ay, maora man gunay pangadji nga taas, God. Ay. Sige na. Sugod na ta. Ikay una, Ping. Ha? Uy, ikaw lang. Ladies first mong gina. Nahala, sige. Unahon ako ang bahin ni Angela. Wa pa man gyud ko kakitaan na niya, Ping, no. Ngan ra man gyud niya akong nailhan. Moangkon ko, Ping. Diha gyud to'y panahon, gani, taas-taas gyud nga panahon, nga nagduda gyud ko, nga ang inahan ni Padre ug ang imong uyab sa una, maora. Ginoo ko. Ako naman din ang nakumpisal ni mo kadtong nagpakumpisal ka, Ping, no? Katong perting daghanag na ilad ni mo. Oo, bitaw. Imo na nasulti nako. So, wa na ko'y laing isulti, Ping. Maora man ay pinakadako na kung saan ni mo. Og mangayo ko ron og pasaylo ni mo, Ping. Og ako usab ipaniguro ni mo nga wa na ko magduda sa inahan ni Padre. Ikaw na isulti sa imong saan ako, Ping. Unsa pa may imong gitago diha? Iyag-yag na!